ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon atong gipadayon og ampo dinhi ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Naunta ang kaning mga problema karon nga gihatag nining pandemic nga COVID-19, mahatagan untag tugmang solusyon sa atong mga pangulo sa nasod, pangulo sa simbahan. Ug ato sang ipadayon sa pagampo ug pagpasalamat ang atong tanan nga mga benefactors ug donors nga nagsigi og tabang nato dinhi nga unta tagbawon usab sila sa Ginoo sa ilang mga panginahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan sa among mga gikinahanglan ug gipangandoy. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoo kanako, Tao, ingna ang Pangulo sa Tiro, nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Garbuso ka og miingon. Ako usa ka Dios ug naglingkod ako sa trono sa mga Dios, taliwala sa kadagatan, apan tao ka lamang, bisan tuod nagpakamalamon ka daw Dios. Nagtuo ka nga mas maalamon ka kay kang Daniel, ug nga walay butang natago gikan kanimo. Pinaagi sa imong kaalam ug sa labutan, nadato ka ug nakatigom og daghang bulawan ug plata. Pinaagi usab sa imong pagka maayong mamatigayon, midugang kag kadato ug tungod niini nagarbuso ka. Busa inab-ingon ako ang Ginoong Dios. Kay maalamon ka man kaha daw Dios, ipasulong ko ikaw sa mga langyaw, sa nasod nga bangis kaayo. Bakyaw nila ang ilang espada, batok sa imong kaalam, aron mawagtang ang imong katahom. Itambog kanila sa kailadman ug mamatay ka taliwala sa kadagatan. Tanaon ta kun moingon ka balang gihapon, ako usa ka Dios, sa atubangan sa mopatay kanimo. Mamatay ka sama sa iro, sa kamot sa mga langyaw, nga wala mo tuo sa Dios. Ako ang Ginoong Dios, naghatag sa mando. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Muingon unta ako, tapuson ko sila ug papason ko ang ilang ngalan sa handumanan sa mga tao, kun wala pa ako mahadlok sa pangandak sa ilang mga kaaway, mahadlok nga kining mga kaaway magpasigarbo nga masaypanon, ang among kaugalingong kamot maoy nakapadaog, walay labot ang Ginoo niini. Kay mga tao sila nga walay pangisip, wala sila'y mga salabutan. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi.
Ang among kaugaling kamot, maoy nakapadaog walay labot niini ang Ginoo kay wala sila nga walay pangisip, wala sila'y mga salabutan. Unsaon gud pagbuntog sa usa ka tawo ug usa ka libo o pagpadagan sa duruha ka tawo ug napulo ka libo, gawas nga kini tungod kay ang ilang bato nagbaligya kanila ug ang Ginoo mitugyan kanila. Ako mao ang pagpahamtang sa kamatayon ug ang mohatag sa kinabuhi. Haduol na ang adlaw sa ilang kalaglagan ug dili na madugay ang ilang kamatayon. Sa walay duha-duha ang Ginoo magbuhat og katarong ngadto sa iyang katawhan, sa iyang mga alagad, mao gayud siya. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang mohatag sa kinabuhi. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaw ikaw o Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo, mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamelyo paglusod sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog diini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila. Nan, kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mituto kanila ug mitubag. Kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinun-an mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan pagyud siyag kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon naguna maulahi ug daghan nga karon na ulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw o Kristo. Dinhi sa atong simbahan, labi na karong panahonas pandemic, na ay gipatuman nga mga balaod, limitasyon unsaon pagsulod sa simbahan aron mo apil sa misa. Ana, no? Ang langit sad, doon na sa DICI balaod. Nakadungog mo gibasa sa balaod sa langit, kinsa ray makasulod. Ang makasud sa langit, kadto ra gyung dili dato. Ang dato moagi usas lungag sa dagom, pero mas sayon pa kuno sa kamilyo paglusot sa lungag sa dagom kaysa dato. So portig yung lisura. Nya kamo gusto pa mong magdato o gusto mo musod sa langit? Gusto mo suot sa langit. Hayin yung pilion, kusga ko no be, magdato o musod sa langit. Musod sa langit. Ako, pangutan ako.
Ina ikaw pa din, sa maimo. Ako gusto kong madato unya makasod sa langit. Unsaon man nga madato ta unya makasod pag sa langit, hibaw mo. Gusto mong mahibaw? Kana bang ingo mas Kristo lisod kay dato pagsod sa langit. Pero na ako'y nakita sa pagbasa sa Ebanghelyo nga pamaagi aron ta madato unya makasud pag yung langit. Mauna ang tubag ni Kristo ni San Pedro. Ingon San Pedro, Lord, amo manggibiyaan ang tanan. Unsa may mapaabot namo? Tanawang tubag ni Kristo ha? Inig lingkod na nako didto sa akong trono sa langit. Kamo sang 12 kabuok manglingkod sad mog mga trono. Nya kanang maglingkod og trono, pobre na dato. Oh, tanawa, dato na. Pero as langit, galingkod. Napagigisultis Pedro, si Kristo. Sultihan ta mo ha, kinsa tong mubiya og uma, balay, sa pato, iyang igsuon, iyang papa, iyang mama, iyang asawa, iyang kabit, iyang uyab. Kinsa tong mubiya, ana, makabaton og labaw pas gatusan kapilo. Sa ato pa kung mubiya ka og imong kwarta nga 10,000, biyaan na nimo para ni Kristo, i-times na niyag, at least i-times na niyag 100. Unya kung 10,000, i-times og 100, pila may imong makuptan unya ni sunod nimong Kristo? Pila na? Di mo ka mo multiply? Mahimong 1 million. Unyag, milyonaryo ka. Unsa man na? Pobre ka, dato. Dato! Kasod pag yung langit. Kaya gipunan ng Kristo. Makadawat dinhi og labaw sa gatusan kapilo. Kung unsay iyang gibiyaan. Unya, hatagan pagid siyang kinabuhing way katapusan. Paskang datua. Makalingkod pag trono. Dinhis kalibutan. Mamilyonaryo pa. Sa to'y sunod. Makasud pag yung langit ug mauni ang mga techniques nga kinahanglan natong sundon nya saban sunod mo ani ang babag lang ani dako kay question mark di ba ta maparihas mga tao nga gisultihan sa Ginoo pinaagi ni propeta sa tong first reading ka Ezekiel oh si Ezekiel niingon man Ginoo dire kamo mga garboso na kaimustanan nagpakaginoo namo nagsalig namo sa inyong kabright sa inyong kamaayo kawais ninyo nga mopadagan sa kinabuhi nga milyonaryo namo nga dato namo kaayo murag wa nay sekretos kalibutan nga di ninyo mahibaw-an tungod sa inyong pagkawais nga nagtuo namo nga Ginoo namo karon ang kalibutan murag naingon bayaan na diskubre na nato hapit tanan hasta ganing kinagamyan nga bahin sa lawas sa tao kanang gitawag natog cells ato nang gi-dissect og maayo nga pwede na atong i-fertilize ang egg cell og ang sperm cell diha na las test tube dili na diri sa taguangkan or sa ovary sa babae. Asa na mag-fertilize kung kasuway no? Kapataka lang og sulti pero arin nastiyan sa babae mag-abot kuno ang kuan mo bitan nang lihay gyud Miss Madre kay mag-abot niya inana pero karon anha na test tube anha na maghimog bata sa test tube kisay maghimo ang mga bright ang mga doctors mga scientists nga bright nya paminaw na to mo Ginoo nako kahimog og tao yung Ginoo oy kalaway nimo ipasulong ti kag kaaway nga wa nimo mailhi murao niya kag iro nga gipatay sa imong kaaway tanawa karon nga COVID na ta sige labi na mo diyang supak yun la sige da ingon ka masulbad naman ni pader mapangitaan naman niya ni og paagi kay bright good tagod sige okay kay na
Unyag ipasulong tag linog. Hala, na nakasulbad ng linog. Ipasulong taog hurricane kanang bagyo nga tag 600 kilometers per hour. Paspapunan tong jutay katong Yolanda kay kuan raman to mga 350 raman to kilometers per hour. Himuong 600 kilometers per hour. Mura nagikusgos lupad sa eroplano. Makasulbad na. Oy, bisag unsa nimo ka bright, ipadpad ka. Unya pakapinanda yung tsunami nga tag 40 meters ang gitas-on sa Hapax Baud. Lingo-lingo mo dia. Yung Ginoo ay lang na kay kuyaw kay nastanan, di na lang nako patuburon ang tanang tubig. Isa mo rin, sa kuyaw kayo, kuwaon lang akong hangin, para kadiyot ra. Patay itong tanan. Nga natin, makapatubod na itong hangin. Na, Mau na, di na lang ta magpaka-bright-bright. Kay sa mata, di ay Ginoo, mura ratag iro. Mau bita to gahapon or the other day ba to? Nga niingon ang, kanang niingon si Kristo, dili mayong ihatag ang pagkaon sa mga anak ngadtos mga iro. Kita mura gitag iro, pakanon, makakaon, puspusan, mukiring. Wa kita. Pero tungod lagi sa atong kaarogante, tungod lang kay gigasahan tas Ginoo, musugo dayon taog pagka Ginoo. Karon dias inyong balay, kinsa may Ginoo diha? Si Kristo o kamo? Nya kung si Kristo musud sa inyong balay, pasudlon o dili? Nya kay niingon mas Kristo, kanang mga way balay mauna ako, kanang mga gikas prisuhan mauna ako. Inyo nang pasudlon ang way balay o kanang mga gikas prisuhan. Si Kristo ba yan Nya kay siya makaditagiyas inyong balay, si Kristo maka pasudlan as Kristo. Kay niingon mas Kristo, nabilanggo ko imo kong giduaw. Di sa ato pa kanang nabilanggo mo nas Kristo. Hubo ako imo kong gibistihan. Gigutom ko, imo kong gipakaon. Wa ko'y balay, imo kong gipasulod sa inyong balay. Na karon, pasudlo ninyo sa Kristo sa inyong balay o kamo gihaw dito? Lison gigsuon sa Kristo dili, kumbinto. Maglison Ako sang ingnon sila Jack niya, Edgar, ginuan gani, luukag dito. Nakapasod na taon may mga Kristo diri. Welcome tanan ang mga Kristo diha. Welcome. Mao bitaw tong nisodias Kristo atong niaging tuig ba to? Niaging tiaging tuig o di nabulahan si Remy. Kay nada ang iyang gitigom-tigom nga allowance nga gamay ra ba in taon kay to akong gi-share niya. Iya pa yung gitigom-tigom gida ni Kristo. Nindutan Remy lagi. Ayahay ka na Remy. To na dito'y pundos langit. Nanay trono dito. Gidamang Kristo, gapabuta-buta ra mas Kristo perti mading mayuhang mangitag pitaka. Gapabuta-buta pila to kabuk nakahig nga kanang baso kay di siya kita. Ang pitakang gisod, dito pag ilahom sa bag gitabunan pag yun nakuha dito mayuhag yung Kristo lagi. Nya inyo nang pasudlon sa inyong balay. Nay mga yawa wa din pasud. Si Remy, buutan kayo. Igor na ingos Remy nga, dong, kanang nakakaon na ka. Ang akong mga ID ha. Iuli lang na akong mga ID kay ako nang gamiton. Ayaw lang kwarta kay okay naman na. Nya, unsa man ka diha, maayo ra imong kahimtang. Nara. Akong naminaw din ako. Ayaw rin pat yung ko. Pero maong na tinuod, no? Maong na gipangita ni Kristo ang mga mapaubsanon, ang musunod niya, ang mudawat sa iyang pulong. Kanabang dili magpakaginoo, unya himuon din ta sa Ginoo, nga gagmayng Ginoo, parihas niya dito sa langit. Muna'y gisaad niya sa iyang mga apostoles, kung mo lingkod na kustrono, lingkod sa mostrono, mura na sa mo Ginoo parehas nako. Pero dinhi sa yuta, kinahanglan mahimo mong sulugoon sa tanan, biyai ang tanan, o ako na'y mag-igo ninyo. Kay ako man ang maghahatag sa kinabuhi o magpahamtang sa kamatayon. Sumala sa atong tubag sa Salmo. Hinaut unta, timan-an ni nato, no? Mga iro sa Ginoo. Manindog ta.
Mga igsoon, mag-ampo kita sa Dios nga puno sa pagsalig o pagpaubos o gugma. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mamahimong buhing saksi sa mga pagtulunaan ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong nasod ilikay sa Dios sa mga katalagman ug sa kadautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanlipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay na makatagamtam sa himaya ni Kristo dito sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios namo, dungga ang mga pag-ampo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sa atong pagsuslanan ug sa tibokiyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit,
nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Daikon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namo ning misa karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong Amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo na sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunoan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. magampo kita. O Dios nga maluluyon, pinaagi ni ining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19. Nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya. Alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanat niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina. Nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, na mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo,
Diyos hangtod sa kahangturan, Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Paliho. Usa sa mga nindot nga gasang gihatag sa Ginoo nato mao ang divine riches, ang Dios nung bahandi or pagkadato. Mga dato na tarong tanan. Unsa may buhaton? Biyaan lang nato ang mga material things o mga persons din his kalibutan. So kining tanan nato mga benefactors nga nihatag og kantidad nga hinato, mura na siya nibiyaan ang maong kantidad kay iyang gihatag. So congratulations ninyong mga donors o benefactors kay madato na moron. I-multiply na sa Ginoo 100 times, di ba? Wala mo magway klaro sa nung. Ako pag itong gi-explain ganiha, karon wa lang gyapon mutuo. So kani si Reverend Leo Archie kaning atong deacon, kuan ni siya ordinahanan ni pagkapari karong September 17, God willing, together sa laing 7 nga ordinahanan. Atong yampo nga unta madayon ang ilang ordination ug mahimo sila mga buotang pari. Apanlabaw sa tanan ato sang suportahan siya sa iyang mga financial nga gikinahanglan karon sa ordination. Dako-dako biya ginagastong ordination, no? Daghang palitonon, daghang gastuhanan, labi na gid sa kaon. Nya kaduha biya na sila mo gasto or katulo. Ay napay kantamisa, napay ordination, napay kantamisa, napagilaing mga kantamisa. Nya ang ila sa taong isod sa ilang bulsa para pagsugod sa ilang. So kisa tong gusto mo donate para sa pagsuporta sa mga financial needs ni Reverend or hatag mo mga gift niya, pwede rasad mong ihatag nyo diretso kaniya or ihatag diretso sa atong opisina or inyong iagi nga rinako. Ako lang sa nang ihatag ngadto niya. Atong siyang tabangan aron dili sad siya magbinuang. Siya utang kabubuto na to, binuang siya. Magbinuang gani, impierno na yon. Kuyo ganing gawali. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.